mga bata, karong adlaw atong tun-an ang subject nga science mahitungod sa paggrupo sa mga mananap. Okay. So, maminaw og tarong aron makakaton kita unsaon paggrupo sa mga nagkalain-laing klaseng mananap sa atong palibot. Andam na ba? Sa dili pa ta magsugod, adunay atong tumong o dayon or objective. Okay, atong tumong sa atong pagtuon, paggrupo sa mga mananap base sa party sa lawas o kapuslanan niini. Ikaduha, ipahayag ang importansya sa mga mananap. Bata, nakita ba ninyo ang mga hulagway? Okay, adunay daghang mga mananap nga makita sa atong palibot sama anang mga hulagway. Ang kada mananap adunay nagkalain-laing mga parte sa lawas ug kada usa niini adunay lahi-lahing kapuslanan. Sa paglihok o pagbalhin sa laing lugar, adunay mananap nga naggamit og bako para makalupad, kapay og ikog aron makalangoy, mga tiil aron makadagan og makalakaw og lawas aron makakamang. Ang mga mananap adunay usab lain-laing mga paagi sa pagkuha sa pagkaon. Naggamit og dila ang mga tiki ug baki sa pagkuha og mga insekto samtang ang mga langgam ug bibi nagamit sa ilang mga sungo. Ang mga baboy, iro ug kabayo nagamit sa ilang baba. Nagkalahi-lahi usab ang mga hapin sa lawas sa mga mananap. Adunay fur, feathers, scales, shells ug skin. Importante kaayo ang mga mananap sa mga tao kay nahanglan silang atimanon og dili pasakitan. So tinuod na mga bata, importante ang mga mananap. Okay, karon atong himuon atong unsa nga mga grupo sa mga mananap. Mga grupo sa mananap, una, puloy-anan o habitat. Okay, basta dapit ang mga lain-laing mga klase nga mananap sa ilang mga puloy-anan. Ikaduha, gamiton sa paglakaw. So atong igrupo ang ilang gamiton sa paglakaw. Ang ikatulo, unsa ang ilang gamiton sa pagkaon. Parte sa ilang lawas nga gamiton sa pagkaon. Ang ikaupat, okay, putos sa lawas. Ang mga grupo sa mga mananap sa nagkalain-laing putos sa ilang lawas. Okay, una, mga grupo sa mananap. So, ang una, puloy-anan. Itawag na sa English og habitat. Okay, dagat or tubig. Ang nagpuyo sa dagat or tubig, ang nagkalain-laing isda. Puloy-anan nila or habitat ang mga nagkalain-laing isda. Sunod, pagong or uwon, di ba sa tubig na nagpuyo? Okay, so sunod, has, naihas or snake nga nagpuyo sa tubig. Napoy mga has or snake nga naa sa yuta. And then, iho or whale or shark mo na siya nagpuyo sa tubig or dagat. Sa dagat na siya, sa sagaran ng mga bata. And then, buaya. So, kailan mo buaya or crocodile. Nasa sa tubig na tabang. So, mo na siya nagpuyo sa mga tubig or dagat. So, pananglitan lang na mga bata, mas aduna pa'y daghan. So, arita sa yuta or kahoy nga mga mananap nga puyo. Has, okay, or snake na anak sa yuta or magpuyo ng uban sa kahoy, no? So, sunod, ulod or worm. So, nana nagpuyo sa yuta. So, napoy mga worm nga nagpuyo sa kahoy, no? So, daghan pong mga klase sa mga ilang puloy-anan na pwede sa yuta, pwede po sa kahoy. Sunod, kanding. Yes, nana sa yuta. Sunod, langgam.
sa kahoy sila mostly ang puyanan sa mga langgam na sa kahoy mo nang luoy ang mga langgam kung magputol ta sa mga kahoy, no? Dila to angay basta-basta putlon ang kahoy kay wala na puyanan ang mga langgam. So mao nay mga grupo sa mananap nga nagpuyo sa dagat or tubig, yuta or kahoy. So mao nay mga pananglitan mga bata. Okay, mga bata, mga grupo sa mananap na gamiton sa paglihok. Okay, so una, mulakaw. So, tungod kay mulakaw or lakaw na ay tiil. So, mga grupo sa mananap na ay tiil, nga makalakaw sila, mao ang baboy. Sunod, kailangan magbaboy. Sunod, baki o ang baki, mga bata, ang ilang tiil gamiton sa paglukso. So, muna ilang gamiton sa paglihok ang ilang tiil nga maglukso ng mga baki. Sunod, langgam. Ang langgam na itiil, mulakaw po na, pero kasagaran mga bata, mulupad ang langgam, no? Kaya na ay pako. Pwede pa na ito mabutang arisal, lupad. And then, baka. Sunod, iring. So, ang iring, na siya tiil. So, ang iyang gamiton sa paglihok, ang iyang tiil, kay makalakaw siya. Sunod, kanding. So, muna yung mga pananglitan sa mga grupo sa mananap nga gamiton ang paglihok ang tiil. Okay, ang tiil, makalakaw sila. So, muna grupo sa mananap nga ilang gamiton ang paglakaw, ang gamit ang tiil. Arita sa mga mananap nga magkamang. So, pananglitan ang has or snake. So, gamit walay tiil ang has. Okay, magkamang rana sila. Sunod, ulod or worm, no? Gakamang po na mga bata kay walay tiil. Sunod, shells. No, wala po na siya tiil. So, gamiton sa paglihok ang pagkamang. Then, arda punta sa buaya or crocodile. Ang buaya, mukamang na sila mga bata, no? Okay. So, arda punta sa mananap ng gamito sa paglihok ang langoy. Nanglitan, isda. Nagkalanlaing mga isda, no? Nasa dagat. Sumulangoy ra na sila kay wa sila tiil. Gamit ang ilahang ikog, no? Tungod silang ikog, makalangoy sila. Kung wala sila ikog, dili sila kalangoy. Mo na ilang gamiton sa paglihok. And then, uwon or pagong, no? So, gamiton nila ang paglangoy. Makalangoy ang uwon o pagong, na? And then, lupad, gamit ang pako, no, muliyok na sila ang langgam. So, nagkalanlaing klase sa langgam. Lupad, tungod gamit ang ilahang pako. And then, agila, pinakadako nga langgam, no, agila. Gamit ang ilahang paglihok, mulupad, pinaagi sa ilahang pako. So, mo na yung mga grupo sa mananap na gamiton sa paglihok, mga bata, no? And then, sa mga grupo sa mananap gamiton sa pagkaon. So, ang mga mananap na apoy grupo mga bata gamit ang lang pagkaon. Okay, una ang gamit ang baba. Unsa ka nga mananap nga gamit ang baba? Una, baboy. Siyempre, ang baboy kung iungad ang ilahang baba para makakaon, no? Kaya wala na sila'y kamot. Sunod, kanding. Diretso mo gamit ang ilahang baba. And then, baka, no? Wala na sila mga kamot, iprastawa nga mga kamot, magkaon na sila maghungit, diretso sa ilang baba mo gamit. And then, iring. Sa paka, mga bata, daghan pa, no? Arita sa mga gamit ang sungo or beak. Sa English na mga bata, beak na. Langkam, sungo. So, wala na sila kamot. Kanilang sungo may gamiton sa pagkaon, pagkuha sa pagkaon. And then, pato or itik, no? Mga pato, itik, gamit ang ilahang sungo. And then, manok. Siyempre, ang manok, sungo na nila lang gamiton sa pagkuha sa pagkaon, no? Arita sa dila. So, dila, kanang gamiton sa pagkaon ang frog, no? Magkuha sa insekto nga kauno nila. Abte ka nilang dila, isa lang kawitik, kuha dito ang mga langaw. And then, tikti or lizard, no? Mo na
mugamit og dila gamiton sa pagkaon. So kabalo na mo mga bata, unsay mga grupo sa mananap gamit sa pagkaon. Daghan pa mga bata, kana siya pananglitan lang na mao na sila mga gamiton sa pagkaon ang ilahang baba, sungo ug dila. Okay, so mga bata, ana ay mga pangalan sa mga hayop, and then so pila ka buok? Has, manok, ero, frog, snail, pagong, wati, rabbit, crocodile, no, or buaya, iring, parrot, elepante, og horse or kabayo. So mao nay mga mananap nga atong bahin-bahinon pinaagi sa ilahang mga hapin sa lawas, no? So ang mga hayop mga bata na adunay nagkalain-laing mga hapin. Una, adunay far or balahibo. Sunod, skin or panitra mga bata, ay hayop nga panitra si no? And then feeders. Sunod, scales, himbis na mga bata, scales. And then shell or kabhang or bagaw. So na may mga mga hapin sa mananap sa ilang lawas. Pila ka buok? 5. Far, skin, feeders, scales, o shell. So arita sa una sa far. Unsa man ang mga mananap, mga bata nga naa ang ilahang lawas, hapin sa ang lawas mao na gitawag og far or balahibo, no, mga baga nga mga balahibo. Una ang iro. Sunod, tiger. Okay, di ba? Ang tiger mga bata, baga na sila, nindot na siya og far no, or kanang naay balahibo. Sunod, rabbit. No, so munay mga pananglitan sa hapin sa ilahang lawas, no. Sunod, iring. Okay, so munay nabutang sa grupo sa far, no. And then arita sa skin, wati. So munay skin na mga bata, no, ang wati. Sunod, horse or kabayo. Mao na skin ra na mga bata, ilahang hapin sa ilang lawas. And then frog. So na mao na mga pananglitan mga bata, pero aduna pay daghan mga bata, no, nga mga hayop sa tong palibot. And then arita sa feeders, no, parrot. Okay, so muna yung mga pananglitan sa feeders, parrot. Sunod, manok. Okay, feeders, manok. And then arita sa scales, no? Okay, scales, mga himbis, mga baga, mga hapin silang panit ang tawagan na scales, has or snake. Sunod, crocodile, no? And then arita sa shell. Ang shell mga bata, snail, mo na isa itawag sa ilang kanang na kabhang, no? Shell, baga na balay na sa ilahang hapin nilang lawas. No? Pagong. Okay, pagong. Ang pagong dahil mga bata, shell po na siya balay, no? Bata, atong buhaton karon, ilho nato ang mga hapin sa lawas sa mga mananap nga inyong nakita sa litrato. So, ang buhaton ninyo, ilho nato kung asa nabutang o asa nga mananap ang tawag o far ang hapin. Sunod, skin. Sunod, feeders. And then, scales o shell. So, ilho nato mga bata. So, atong tagaan mo na ko og pila ka minuto para makaila sa mga hapin sa mga mananap nga inyong nakita sa hulagway. So tagaan mo na ko pila ka minuto aron makatuba. Mga bata, kung daghan pa mong nahimong tubag. So, kabalo ko, daghan mong nahimong tubag. And then, mahon na to ang far. Sunod, skin. Sunod, feeders. And then, scales. And then, shell. So, nahon na to si far. Unsa nga mananap nga, ilang hapin, gitawag og far or balahibo nga mga baga. Napoy balahibo nga mga mipis.
Ang hayop is ang bear. So mao na isa pananglitan sa hayop nga naghapin og fur. And then iro. Okay? Skin. Ang sa mga mananap nga skin ra mga bata ang hapin. Frog. Okay, sunod arita sa feeders. Okay. Yes, ang langgam, no? Dako nga langgam. Sunod manok. Si manok diha sa feeders na butang. Scales mga bata. Yes, ang has or snake, no? Himbis, baga kay himbis. Scale. Sunod si crocodile. Diha si crocodile. Arita siya shell, no? Yang balay. Yes, si kuan si crab, no? No, si crab na diha sa shell. And then si snail. Balikan nato si skin. Nabutang si octopus. So, muna yung mga nagkalanlaing hapin sa ilang lawas nga mga mananap. Daghan klase sa hapin. Fur, skin, feeder, scales, and shell. So, 5. So, nakadaghan mong nahimong tubag mga bata. Kabalo ko, daghan mong nahimong tubag. Mga bata, ani ay atong buhaton karon, atong ilhon na pod sa kada kahon nakasuwat ang mananap. And then ang mananap ko noon sa nga party sa lawas ang gigamit sa paglihok. Sunod sa laing kahon, unsa nga party sa lawas mit sa pagkuha og pagkaon. So atong ilhon mga bata atong ang mga mananap ato na pong igrupo. So magkuha mo papel aron atong tubagon. Una, mananap nga kapan. Sunod, mananap nga alibangbang. And then, buyog. And then, lamok. Sunod, ilaga. Okay, ang inyong buhaton mga bata, naapa si parot. Ang inyong buhaton, isulat ang mga parte sa lawas nga gigamit sa paglihok sa kapan. And then, parte sa lawas sa gigamit sa pagkuha og pagkaon. So, kada mananap nga gihatag ni teacher, inyong butangan og parte sa lawas na gamit sa paglihok o pagkuha sa pagkaon. Okay, tagaan mo na ko pila ka minuto para makatubag. So, ready? Tanawon nato mga bata kung daghan ba ninyong mga insaktong tubag. Ang mananap, pangalan unsa nga parte sa lawas nga gigamit sa paglihok. And then unsa nga parte sa gigamit sa pagkuha og pagkaon. Una si kapan. Ang kapan sa English is grasshopper. And then alibangbang, butterfly. And then si buyog, bees, mosquito, lamok. And then ilaga, mouse. And then parrot. Okay, so muna yung mga mananap na itong ilhon karon. Grupo sa mananap nga gigamit ang paglihok ug ang pagkaon. Okay, si kapan or grasshopper, iyang gamiton ang pako sa paglupad. And then alibangbang, pako sa paglupad. Buyog, yes, pako sa paglupad. Lamok, and then pako pod para mulupad. Ilaga, okay, tiil para makalakaw or lakaw. Ang parrot, pako para lupad. So, muna ilang mga grupo mga bata. And then, sunod, gigamit sa pagkaon, sa gigamit nila. And then, baba, sikapan. Si alibangbang, sungo. Sa pagsipsip sa mga buwak, no, nga mga manupsok nag mga buwak si alibangbang. Buyog, sungo. Then si lamok, sungo paghapon. Laga, jamba-ba. Then ay mga ngipon nga mga talinis. Si parrot, sungo. So mga bata, ang English sa sungo, beak mga bata. So timan ina mga bata. So kabalo ko, daghan mong nahimong tubag. Okay. Mga bata,
Ano na po itong buhaton karon atong tubagon igrupo ang mananap base sa parte sa lawas na ilang ginamit or gigamit sa pagkuha og pagkaon. Okay. Baka, pato, agila, baki, baboy og tiki. Sa inyong buhaton, inyo nang i-plaster ng litan sa baba. Asa dapit ang mga mga mananap mabutang. Grupos mananap and then dila and then sungo. So inyo i-plaster na mga bata no. Tagaan mo na ako og pila ka minuto aron makatubag. Mga bata, ang inyong buhaton di ba igrupo ang mananap base sa parte sa lawas na ilang gigamit sa pagkuha og pagkaon. So, kabalo ko daghan namong nahimong tubag sa tanawon kung insakto ba ang inyong nahimong tubag. Okay. Grupo sa hayop nga mogamit ang baba. And then dila, gamit ang dila sa pagkuha og pagkaon. And then si sungo. Okay. Unsa nga mga mananap nga gamit ang ilahang baba, dila ug sungo. Una sa baba ta. Baka. Sunod, baboy. Yes. So, insakto ba yung tubag mga bata? Sa dila. Kasi unsa nga mananap? Si baki. Sunod, si tiki. Okay, gamit ang dila. Aron na punta sa sungo. Pato. Sunod ang agila. So, muna insaktong mga tubag mga bata. So, kabalo ko daghan mong nahimong insaktong tubag. Ang atong leksyon karon mahitungod sa grupo sa mananap nga nagkalain-laing mga parte sa hapin gamiton sa pagkuha og pagkaon o paglihok. So, kabalo ko mga bata daghan mong nakatunan. Okay, daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw o pagtan-aw sa video. Okay, ayaw kalimot i-subscribe si teacher, i-like, i-comment, and i-click ang notification na bell na all para ma-update mo sa uwang video. Okay, daghang salamat mga bata. Bye-bye sa susunod.